Sir, formal ako baso sir eh. Mau baso ah? Ha? Baso ba? Mau baso. Sulag tubig ba? Baso sa tuwig? Ito ba ito? Asa? Kani? Ang tubig daan. Kompleto harang oh. Tabla pagkalag tangkalag. Sobras kalag-kalag kita itiwas na. Ha? Dinas kalag-kalag dai. Gusto mo din na dai. Cek. Jawa asista lo. Bakit na? Lugpit dong. Sungguh lagi nih nanti gitu ya. Pabal doon parang no, maigo ka tato ba? Oh, Chile, go. Gayre tug file gawi. Gayre file to. Paliho go. Parang nga po Puno as mga buwang mo. So ne brigada skila ta diri. Are dito ko skilahan dai. Ah. Ano, nalis pero. Ay, Curry! Kamera 360 ba? Wow, kabuutan. Siya nang hatag. Tapos ako. Ang sobra ha, yo dadas balay ha. Ah, grabe! Wala mo ganun. Ako bi. Sabi. Ako sabi. Ako sabi, ibin. Andos, andos, andos. Commander. Bukit. Ay. Dako, bro, balik. Mana mo na yawi daan dai? Sa uniform ba? Oh, Ano na? ang yawi niya semua di bukid dibilin. Yang motor na sa shop. Oh, tumubig ako. Ako na ko tayo sa pandan. Kau mo ba? Saka na malay. Andos, andos. Sakay ko sa imoy. Ari ko babot. Ari ko babot. Bye-bye. Nahanap mo jalan to. Ay, di kapoy-kapoy dah. Ganang ka buhat ng seryo. Ayaw. Kawan ako dari ha? Ano rin ako boy? Hapon naman. Ganyan itong buntag. Lagi? Hindi ako doon. Mahog mo hindi. Mahal naman mahilot. Lihat. Ano ang patay ito? Nah. Wala ba practice? Nga ko, gwapo ta diri ko. Teka, sorry. Gwapo ta no. Stitik ba? Ay kapil. Nara, ko na filter daan. Ay, Wala ra, kamera ra. Gibutangan na mo kugmo dire, pero minana ko. Wawi ba? Thank you Wawi. Kuko. Ay hapon siyang tanan diha mga katambay no. So kaniya day tukar mi dito Libertad opening sa basketball league no nya. Video ba? Nya. Kuan? Sige. Video ko. Mag-isa kasi.
Bisa no kanang video kapoy video yung lawas kay katong sa intro kaniya to kani sa intro ani nga video kay katotong do kadlaw nga pamitaron to kay nag sa pakara naghimo mi sa drum ni sir no mutong gitiwas katong gisugdan na magbuhat kanya ganiya wala lang ko tarong video kay wala na yung memory akong kuan akong kamera kay wala mo ka-edit og mga video. Wala memory ko. Tugig na level niya, wala na ako ka-video kayo niya. Na-busy sad mi. So mo to siya. Di pa man magtukar dito. Na mi dire, nag-practice mi dire. Bago ra mi na mag-practice, pakuha na mi niya. Oh, dayon. Nay sa mukha ka dire oh. Nay pangit diha. Na Kapo guys. so Puno na memory siyang tao. ako lang pakita sa inyo ano ang katong finished product ni Master sa katong double drums dito eh. Tara guys. Wala yung finished product ni Master oh. Sino kayo no? Murag mailar. Lingin kayo. Murag bis drum. Lingin kayo guys no. Murag bis drum. Ano tanawan diri ang katong drum nga human ni Master. Ipakita dia be ang katong finished product. Mao ni no. Ang katong finished product ni Master. Nindot kina pagbuhat ng leader ito. Ang sling ako nagbuhat na mo nang nindot na kana pati nagnaom. Wala pala na siya mabutang i-foam kani. Pero kani mo ni ang drums. Dara. Lubaga ga. Lubaga ba? Lubaga. Kana. Oh, muna siya tubangan. Nindot kayo paghahimo. Ang drummer ribati na. Mabriso. Mana okay na to dito kasi palabig langas kay nag-meeting na sila daw. Sige makasabaan ta. So man may practice guys. Ara sa dire, relax sa mi dire. Relax sa dire kay kapoy bisig yung lawas gid. Patarong tug. Lingkod sa ta dire. Okay ra gaw? Okay ra. Tarong ba? Napaday kuan guys ay. Amo gitrabaho gabi day, napaday layer oh. Dahil nga gitrabaho na mo gabi eh. Nagpagniktiya. Sige sa nagtrabaho ni. Ako, bago kuskus anak niya. Ano pa isa ay? Hindi nagtingo ko yung layer eh. Pa isa. Hangga kaya na ako ang layo. Nireklamo ang layris na mo guys. Dol. Nireklamo ang layris na mo guys kay ay ano, taas ra ko kay pagabuhat. Okay ra dol, mapasaylo pa minimo dol. Tara punta mong vlog. Si hay sa dol. Gamay. Kani na ka mo tanaw dol, nang lood naman Ay, ka. tayan butangan mo nagtaya ba? Mana siya guys oh. Mo siya ya. Tayo nag-load ang usamo kalayo kay taas ko ng frame. Pero okay ra na siya. Pero okay na siya. At least bago di ba dol? Oh, mahangyo may kasi nga Amo lang ni Usbon kay para usban. mga Dili paano na siya sila. taas. Wala gitarong uwan. Mga to siya, marag pa daw ni may klaro. Mapoy klaro nag-explain pa daw. I-video ni mo ko. Video hiko. Mapristo ka. Agoy. Kanang pare dinig ano na ana. Kita mo sa sekreto. Oh, first year mo kaga. Oh, Buntag pa lang daw. murag dili ikaw. So ay lang. Usa man yung RTC day. October Fest karong December. Ang yun na to dik mo. Motukar man na kay. Galyo to nung. Oh, ina lang ang drummer mo. Tukar man ay. Dili ang pagkukrip. Hangyo alang. O kan di ni cream, ho ni problema. Ako ra jud ani. Anong goal mo nga? Kinang kuan baka na to. Kapu niyono din. Init ko ba ga? Ha? Ram ka naman na dagang stitch mark daw. Mo ni hat mama. Pragaba ay. Ay. Ang galyo ka. Video hik. Sexy mo ha. Mapriso ka. Sikatan niya na ron no. Trending gi ba? Agoy. Manda. Ngatikas. Linga. Harap ka. Ay, katawa. Harap sa likod. Apa pa ganim? Tikas pa nga ba ganim? Di ka pwede ni. Lutong. Manda. Po. Harap sa likod. Harap. Ayun. Harap sa harap.
Ano? Balik ba? Ay pang load ba? Kumanda sa pagsasanay sa harapan. Harap sa harap sa kaliwa. Harap. Duh, snappy kayo. Kano kayo sa Alpha ka no? Charlie ka dai. Harap sa harap. Wala ba di building dai? Buang na. Stick ba stick? Ay, sa kadag ba stick? Na, wala nang stick natay. Isa to? Kasir? Ito agaw? Iwagan tikaw? Tikas! Lires! Napatay mga lires tadi oh. Ako itong mga lires niyo diha. Idarang ko tagay. Asan ang drum? Lagi. Gara-gara to buwanat lang. Uni atong suminto diri sa bungtod. Tara, ara na sir? Ha? Nya. Daway ko big. Ayun. Aw. Samni. Ayun. Uniform ni? Oh. Ah. Ah. Betul. Nah, hatingin. Asa ko to? Hindi na bukol. Oh, so driver eh. Kunin sila ka lang tangtangan lang dyan ay pa. Utangin lang ay. Namay ko. Di mo tang guro. Nama dire? Driver ba? Bilin gitu skuro. Matang-tang ni, dire. Matang-tang ni. Bira-birahan lang ba? Murag gabas ba? Para makauli lang yung mga duha ba? Ito ano? Ito lang balay hating. Ito la balay. Para palitanan gyapon ni kable. Ay nana gid. Kundi nabuak ang plastik ani. Nargi dia. Di lagi mahigtan. Mahigtan ito eh. Para mainat kani, mainat to. Kani ba? Manana. Palitanan gyapon ni kable dong may pa mangita kag. Pikit dulu. Kala bira-bira ni. Murah mo na nay? Wild gina basta wild. Lagi? Wild. Ikaw na. Ay kumay. Uli mo. Kaya tagbasiyo ah. Eh, timingan diri tayo lang adong kay nay ka mao. Dino. Higtanan po ng pikas po. Kana, murag mao na sakpa na. Ha? Yay. Ibalik lang kung magwild mo. Ala, Balik mo siya. importante ka uli lang ta. Ha? Minayo lang. Timingan lang ting. Sige. Balik lang. Yay. Wild ba kita? Kinahalan nila down ba kung basig mo wild ba? Kaya po ba? Okay. Tara dong, lamat kayo dong. Lamat. Uli lang mo ba? Yay, lamat kayo. Ay, yay. Balik na. Ha? Ngayon na lang ting. Eh. Dagan lagi. Sunod biyahe ka. Dadag tools. Pero yung kaso ba? Mabugubaan ka. Talikod ko sa kanang kuhan. Para di ko kuhan ba? Pitikan. Di. Na mamiyos ko nubangan. Nya. Ako diyan ako. Oo, ari ka deh. Hindi ko ganahan tanawan. Alo deh. Mga mugbo kay ganang sayal ba? Hindi ko ganahan eh. Dito rin mo ganyan deh. Huwag kita semua git. Sorry kaya. Kaya. May sakit ang mo. Ano sa sakit mo? Gadoy. Bago mino. Minaw ako tog tarong. De, serius kasi. Kapo. Serius ko song gibuhat. Serius ko tukar. Daga na chicks dito no. Oh, kita lagi. Kaya sadar gyud mo kita. Ay sundaron ro, ay sundaron. Nah, Ako sa hatod last. gi, dali to. Nuwa ta. Usa ka game ulit ay human. Kay mga onta. Nasudan diri dong. Utan. No. Oh, magsapatos ko daan. Yo, Oh. ano na pagkaunon daw. Kau na una da. Una na ko uli. Dire pala tabang ang kableting. Ikut dengan saya mantin dia lah sana. Bukan bukan. Ah. Dagangan sa bukol. Nah.
Tanalo. Ay, te. Well. De. Loh. Sputing mo? Umanga nyo? Sapatos, kung mauban ka, magsapatos, baka di ka mo duwa. Lah. Katong school shoes. Oh, tuhod. Nyami dyan, sa gabot, dili tuhod, lapos tuhod. Mga kakalo. Mura kasi, sa nga kwan, sayo nga ka na tagas mo. Mot. Kay bawon. Imo bro mga jabubukis. Jubok. Ay, batuan na nyo. Mani klaro nyo. Play! Baka di ka maduhay baka. Pogi. Tiguang. Kamao? Tapos na ko dahil kasi makapalit ko pohon ba? Balik ka na po. Di ay. Bukat guys. Salamat din po po na natagi ay. Thank you kasi po na video. Pag malapod. Niya ka Ah? Ah. Aril na butaw na eh. Aril na buguna. Let's go. Karang mlu go. May mlu. Indot pa na no? Indot pa na. Blue ba blue? Lingkod dito. Kuya belakang ini nita pa guys. Naik korta deh kau. Ini lagi oh indot no. Halap na. 1.6 ini dah. Uli. Ikaw tiwas na kau. May na mahuman na itong mission kau. Atong saad ba? Atong promise. Mahuman na itong promise. Tay grabe nita yun. Ano ba to? Kira na guys. Vitamins ikaw. Oy, kumain mo sa ano sa 7-Eleven na pod. Upala di ka diha. Ha? Atak na ni. Igor ta nagsore-sore. Pabugnor gid ay. So to sa ano, igor na ka hinair ko na to. Ada kusog-kusog. Literal nga pabugno gid ay. Pabugnor gid ay. Oli ka palit sa kusa. Paboy ka palit pod. Ko. Dami mo pira gaw. Piliin mo pa cashless kaya may kwarta. Buang. Ay, Junil kami dami pira. Selamat daan kau ha. Tunggu buang kwarta. Imur may idea ha. Sinuko ba? Suko ka kau? Kuk. Selamat ya kau ha. Selamat. Ate, tadi di sa utang dia dai. Yo, what's up? May adlaw siyang tanan diha mga katambay no. Karon kay kuan ta. November 10 no, adlaw Huwebes. So kani nga vlog sumpay ni siya sa katong last pa jud ako nga vlog no katong nanukar mi sa opening sa basketball league sa Libertad no. So karon lang ako siya gi tapos kay murag kuan siya. Related ni siya sa ako ang content no. Mot og related video siya basta kay gusto na ko ano sulti gusto ko mag-topic about sa kanang ano saad or promise no kay everyday sa tong kinabuhi mga katambay kay we make promises no og mga saad no og kadaghanan diha nga promise ato sa kada adlaw na tong abuhaton sahay jud daghan ang di matuma no kay wala promises are meant to be broken. So ayun siya ana siya na instances gid no nga ato mga saad dili na to matuma no kay una kay usahay makalimuta
Ikaduha kay lack of kuha na to kanang resources. Then ikatulo kay usahay mapiki na jud ta sa oras no sa pagbuhat sa tong mga saad pareha sa katong lyre o katong drum nga gi saad ni master sa grupo. Kato siya nga saad dugay na jud kay to siya. Unya baguhay lang to siya natuman no kay tungod lagi sa mga circumstances no nga kuan dahan kayo pwede may tabo nga dili din matuman nimo sa ano. So katong mga circumstances katong nga mga circumstances katong tulo ka gisulti na ko no nya usahay pa jud sungugon dito sa panahon nga di jud matuman pareha tong pagbuhat namo sa katong drums ug sa lyre. Dahan kay may kuan na to dahan materialis nga dugay kay mo napalit nya apiki mi sa oras pero okay ra to siya. Gusto lang ako isulti sa inyo ano nga as long as kaya pa ninyo buhaton ang promise or nyo sa buhatan lang ninyo no. Dili man karon or dili man ugma basta ang importante nga ngana nga saad ma-fulfill na ninyo no. Bahalag sumugon ka sa panahon no or sa mga circumstances no. I-fulfill lang jud na siya nga saad no. Tama sa pagsaad nako nga dili ko mohunong og buhat og vlog no. Nga bahalag gamay og viewers, gamay og tan-aw. Pero as long as kaya pa nako buhaton ako jud tong i-fulfill nga di jud ko mohunong sa pagbuhat og video sa pagbuhat og mga vlogs no. Bisag gamay pa kita. Nya speaking of saad sad. So ang kato ding uniform na mo sa Victoria San Remio no. Katong liga mong giduan dito. So ni saad to si Konsehal Pipoy nga siya mo'y mulukat sa uniform nito. Unya gabi gihatag na niya sa kuha ang kwarta no. So kuha na ako ang kwarta na nas kuha karon. Nya ni saad sad ko nga kanang karon to nakukuhaon. Unya basta dili na pud tumatuman nga saad. So ato lang itong tumanon karon nalawan no. So ang to ako tong kuhaon karon. So dili sa tatapuso no. Nya naot ko nga nalingaw mo, naot ko magpabilin mo sa pagsubaybay no. Naot ko magpabilin mo sa pagsuporta do sa sunod higayon, naot ko makita patanin niyo balik. Yungit tanan eh. So that's all for this vlog. Ganoy TV, Anoy out. See you.